kumayo sa chow-chow nga, yo. Ano na yun yung chow-chow? Puntak na siya sa amo amang, sa pinatawan eh. 30 mil, doon yung baligya. Anak. Ano ka nagsulti? Eh, nakakamiyogi, ano, mamigil, o. Sorry, sa tuwa lang dito ako, mama, ma. Inan yung ay. Mama ka nagsulti. Ano yung ilan, teka? Hindi naman, balik 30 mil daw. Anak ko, sir, tuwa na madayon. Wala ko rin po, kimutsa ko niya ka. Ala, sir. Wala dyan may salala, sir. Oo. Mga pag yung pangalan, nakabutang dito, ma. Di mo pangalan na ba ang firma? Ala, birthday pag din ni ma'am, sorry, kaya ma. Dili ni may pabaligya, ma'am. Pero ma'am na lang na mag-waiver, dili ni may baligya. Firma lang nagagawin yan. Hello, sir. Sir, dili ilan ni ma'am doon sa kampo? Saan si ma'am ko? Oo, kautong ka, kinapawan. Opo. Kadali lang ka, nagilis pa. Ay, hello, si ma'am. Pakainis? Alam, ma'am, murag, yung timing ni ma'am ba? Ano man? Saan po nagdali sa imong anak, ma'am? At siya among contact si Don Chris. Oo. Kami kumayo sa chow-chow nga, yo. Baklo na yun yung chow-chow? Balik, nagpuntak na siya sa amo amang. Pinatawan eh. 30 mil to yung baligya kay bayad daw sa ano, nagkulang ko doon sa asibitang ko bayaran ba. Anak. Sabot na may mga babaw kan ibad ko ni Dere. Balik na si Ino. Ano ka nagsulti? Wala lang ka. Ano siya mga ba ni? Kamutan lang sa Facebook. Luyan. Ino ka ay. Sa imo ka man niya gay ano mamigil o sa tuwa lang dito ako mama ma. Inan yung ay. Mama ka nagsulti. Ano yung ilan, teka? Hindi naman baligya ma'am. Ang buti ka ma oy. Na magbiya na. Asa na day karon mama yan? Narao. Ay. Ay, salamat. Yan. O nga di nga, pagkuan niya nga, 30 mil daw. Anak ko sir, tuwa na madayon. Wala mo kabalong ma'am, nga wala ka inform. Wala ko rin po, kimutsa ko niya ka. Ala sir, wala dyan may salala sir ha. Oo. Wala oy, wala man may kabalong kun ma'am. Yeah. Dili ni may baligya ma'am. Ikaw lang iwan dito. Dili, lamang gud may ano na ma'am, na may agreement na rin ma'am ba? May agreement na dalang, papirmahan sa imo. Oo, napagpirmahan to sa kuma. Hindi ko din pa ikaw lang firma. Wala. Imuha pag yung pangalan, nakabutang mo dito Di ma'am. mo pangalan na ba ang firma? Di mo pangalan ka mo tanga. Nakagawa lagi si ma'am sir na ay okasyon. Oo. Birthday ni, ala birthday pag din ni ma'am, sorry kaya ma'am. Birthday. Happy birthday po. Happy birthday. Sir, sir, kuan na lang sir. Ay ma'am, kuan na lang. Kung dili kuan sa buot ni ma'am sir. Baka man yung asawa niya. Istoryahon na lang namo to si Sir A kung dili. Dili ni may pabaligya ma'am. Adi, pero pirma ka o ano, pero ka. Ano lang ma'am, pirmahan na lang na mag-waiver, dili ni may baligya. Pirma lang nagagawin yan. Kay kami gisugo ra pud mi sa among busing ba.
Kaon diri. Kasi may ito. Mula talang ko si Dingdang. Dili, pirmay na nag-ibir ah. Kay mabalik na magod nila yun, ma'am. Kay kuwan, di na lang naman tayo yun, ma'am. Kay Pirmay may na sakit yan. Ay sakit yan imong buot sa ilo ba? Di na lang naman tayo nun, sir. Papirmahan na lang naman itong O, pirma. Ate! Baligya. Ate, na. Oo, balitin ko ni Papa. Magpirma siya dito sa... Sinsa kayo na nakagaw. Oh, sir. Sinsa kayo nakagaw ko to si ma'am. Pirma sa akin. Natulong pa dyan dahil sa birthday niya. Sinay. Kasi pirmahin na. Si Lara o. Dili ah. Pirma sa akin. Ang init pa kayo baya kayo. Kinangga dahil ni ma'am kayo ang... Kaya mo ilang na ikaw nga, pirman mo ikag-bibir. Abi na mo, padala na mo, sir pa. Dawsin mo magkaya sa picture. O, dahil na siya. Ang sanawan ko na siya. Ang taon sa nga, hindi na nitsaba man. Ako na rin, ano mo, wibir na dili ko nitsaba. Ay na ganyan, blika. Why po? Ay, pwede pa rin mo. Karoon pa kinapok kaon. Kapag ginababili ngayon. Sila na eh. Sino nga? Hindi na naman kaon. Liquor na lang na. Kapag na ganyan. Ay, ba? Ikaw na lang, sir. Kayo nakagaw. Happy birthday! Oh, Ino! Joke. Ino, dali to. Gopo ba yung kayo? Birthday mo ha? Dali, no, dali. Ay, nako. Sakitan yung doon si ma'am. Ma'am, happy 60th Kabalo. birthday. Thank you. Dagi video mo po ni Buti. Ano kay idea ma'am? Kung ano? Isa'y nagpadala? Sige. Naslay message para sa inyo ha. Happy 60th birthday, Mama. Salamat sa tanan-tanan. Salamat kay tungod sa inyo ni Papa. Na-achieve ko kung unsay na ako manon. Enjoy your special day. I am so lucky to have a parent like you. Salamat sa tanan. We miss you all. Happy birthday. I love you so much, Mama ko. Love, Toto, Juntis. Nagko kayo ba, di ba ba? Nagko kayo ba sa ibang anak? Kayo doon sa iyo kayo. Kaya pa yung kuya. Makita niya. Ay, tuod ka. Paila ni mo to. Pailak na ko ni mo to. Ibaligya lang ni mo ba? Sa si Papa naman, ibaligya niya lang si Ino. Ay, kakiyat sa iyo. Oh, na pamilya na magod si Ino. Work mo sa aming pamilya ba? Sakitan dito. Oo, sige lamin niya. Pero to, salamat sa inyong ihatag sa mga. Salamat sa advice sa inyong birthday sa kuha. Hinaot mi nga nagpadyo ka sa mayong nawas na nag-ato ka sa grasya para nahatay ka siya sa ubanto. Kapaluman ko po nga nasa imong tukalang magkintakon padayon sa imong mga dambot to. Nalang mi ni Papa nimo nga nagabay o nagabantay sa imo, nagaguide sa imo sa naghan yung salamat ko. Pahibi mo ko pa. Okay, may isa pa ma'am ka message. Sa pa? Alin kay Sarah. Oh, doon yun sila. Siya, hi ma'am. Happy 60th birthday. Wish na ako na unta matagaan pangagdaghan ka panahon nga makauban mi sa imong birthday. Salamat sa tanan-tanan, lalo na sa pagpalangga nimo sa pagsagot ka namo. Wala ka ning surrender sa tanang nangaging kalisod nato. Salamat sa pag-atiman ka namo sa pag-iya nila Princess ug Liit. Salamat nga wala nimo ni masakit.
na ama nagpabilin ka stroke alang ka na mo. Nabalumingin ang kung anak ka, pero nagpabilin gihapon ka na sa amuan nagagiya o nagapalangga. Sorry nga wala mi diha kay naami sa layo ang stress, pero nagagiya gihapon ka sa amua bisan layo nami. Wala jud ka umanan imong obligasyon isip isa ka inuhan sa Tuyo, amua. Bombay, Bisan pa man o kami mga sa minura. Kaplakins. Daghang salamat ma'am o happy Tuyo, 60th Bombay, birthday. ganun. Love, Sarah May, Oh, awas pa kayo isa. from Singapore. Thank you, nak. Visit rin mo kay Sarah May, ma'am. Nak, tagamping lang niya permi sa Singapore na namin na ikaw sa imo. Magtarong lang jud ka na ka para makuha ni mo ang ambisyon sa kinabuhi. Dalang mi diri hapon ni Papa nimo nag-guide sa inyo ha. Wala mi dili mi mapulan o bantay o guide sa inyo ang duha nito. Kay kamo ang duha ang presyo sa mga kinabuhi ang duha. So, Wala yung anak mo? pagpadayon lang niya na hindi lang ko nakabigyan ng tapos si Ino. Pero it's a prank. It's a prank. Pero kulbaan dyan ko. Okay. Salamat. Kantaan ka na mo. Happy birthday. Kantaan sinula happy birthday lang ka. Huwag pa ko pag-birthday. Kaya lipstick ko. Huwag ko pag-lipstick. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tawag ko si Papa. Salamat daw. Happy birthday. Huwag ko na baon nga. Ani di ay ni. Wala kang naman kaya. Happy birthday. Sige lang. Happy birthday to you. Make a wish, ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Yay! Happy birthday to you. Sir, dali. Sa imong kasulti kay ma'am sa iyang birthday. Balogid mo. Happy birthday! Balogid sila. Nadali ka, sir. Nadali ka. Ano na? Imong wish kay ma'am. Ako ang Luis, malipayong kanunay, natagaan taas nga, kinatagaan pagkatumigan sa iyang kinabuhi. Kaya, padayon ng utan, padayon ng Wow. Ay, kiss niya po, sir. Oh. Pila na ka Birthday. Wow, grabe. Sana all. Anak yun. Anak yun, sir, no? Okay, ma'am. Salamat kay Nick. Oo, sa imong Salamat po ay kang Toto, kang Sarapi, kang Dingdang, sila ang nagplano ani siya. Masama padulong pa daw. Kay nanawag sila nanawag ang anak sa ako. Ngayon ani ang sitwasyon, pero dili ipasaba kay dili naman sa surprise. Oh, yes, sir. Pero si ma'am nahilak doon. Sorry tayo, ma'am. Ano problema? Ma'am, happy ka karon sa imong birthday. Sobrang buntag. Di ba sa ako kilopa? Sige, sige, sir. Ipadala ka sa imong anak. Huwag dako kayo kasi. Ay, wala sila ila. Kay habang wala pa na tutuan ng anak, kani ang nunguni sa mga happy mo mga kami. Okay, ma'am. Kami ang Sweet Joy Bell of Surprise ang Kinabawan City. Happy mi karon nga bisan sa kalayo sa inyong lugar nakakaabot mi dire. Kung makita namo nga malipayon kay ka sa imong ika-60th birthday. Welcome sa Senior Citizens World. Pero pa rin pa